welcome back sa mong channel. Ay, Lixie Vlog. So karong adlaw day guys, muuli na mi og Alicia. Excited na si Mama Julie og si Lixian kay dugay na ni sila wa makauli datos Alicia. Last uli birthday tatay. Mao to dia. Uli po ko guys, ani balik ka pa na balik ko dari kay mo atin ko si jahang scouting. Hani ko ni siya. Scouting og intrams. Intrams na rin intrams eh. Mag-jacket po siya kay nag-uwan dari guys. Sulabig uwan. Na ako na po. Pinag-ulo mo na room. Elementary na may intrams. Ga uniform na po na. Wow. Sira sa amanin natin. Ang nga na. Wala ka maligo. Wala na magiligo. Kaya diyahe man. Datugno po na. No po kasi uwan. Dapat yung biskuit dia. Baon. Tarog ka mahaw. Tarog kaon. Ya, marami guys. Kita-kita rata guys. Inig-abot na musbay. Kitos na na-excited po to. Kita si Jahang apo. Apo og anak. Dalaga manggamit guys ya. Katunggi ka ni Ate G. Salamat dali Ate G. Kaya mo abot na ni Alicia rong. Kita-kita rata guys. Inag-abot na mo. Bye. Hello guys. Dana Miss Alicia. Diyan nihapit ko sa Cake Avenue. Kaya mapalit ko cake ni nanay o ni tatay. For anniversary kinawahiman me. Bili na be. Asa man na be? Asa man? Ikaw ra ko no. Karera dia. Caramel? Sa mas mother. Surprise! Happy anniversary, mother! Ay, salamat, Aisa. Ngano ba mo hilak man? Sorry. Ngano mo hilak man? This one is for your cake of your anniversary and ice cream. Love you, Aisa. Janay? Naingan mo kog November na uli, katapusan. Kinain. Nagdahom po ka na nga, November na may uli. Para na. Isda na yung mangga. Bliss na na ibe. Bisa na na yung Bliss. Malito ka. Tama sa tayo na eh. Nangilak de. Ha, tatay na eh. Nasila, mo ba? Tay! Gawas na ito, kaya malito na. Uling ko tayo. Ngayon, ito na gulmi. Diyan na, yung cake na Na, mamriki ko ito. Gawas na tayo. nakaingan dyan kag, di mo uli na Kaya mag November pa katapusan. Lujang nanay, uy, amang gi-surprise si nanay. Tay! Happy anniversary! Anniversary. Kuhan ra, ice cream o cake. Happy anniversary na tagni. Happy anniversary, minuto sa takirkuti na kuto-kuto. Salamat ko. Hala guys, arang gaghangin dari guys. Naman siguro ipadyo. Siguro po na. Nandiyan guys, namuwak ag buwak diyan. Namuwak ag buwak ko no na. Nahappy kasi ko kay naning ko'y hakaw. Nagijahang buwak. Salamat sa Diyos. Ag buwak. Diyan, magsusi ko sa garden na diyan guys. Paniuto sa may una. Kasi kadughangin dari guys na. Kapag hugas sa kamot, kaya maniuto na. Mana, kaya magkaon na ta. Magkaon sa amin guys, maniuto dito ninyo. Nanay? Dia. Naghinampila na silang duha. Kiss ko nung tatay, nay. Apil, be. Mama Julie, dali. Ayan na, Apil. Ali, di apil, Mama Julie, day. Video na pa niya? Ito, Aisa. Natabunan na na iwa. Mag-picture sa amin, guys. Diyan, nay. Malipayon baka mo sa inyong anniversary. Ha? Ano ba yun? Wait naman. Ha? Kanang Unda tay. Dagang salamat sa imong kabuutan dari namo. Og ilabi na ni nanay, og labi na naho, og sa imong mga anak kay imong gipangga. Salamat tay. I love you tay. Inja. Ay, ako day lag tay ngag si Mayor. Inja, salamat po, nay. Diyan lagi, kay tugnaw. Tugnaw, habay labot sa icing. Tugnaw, dami tubig. Sana all! Mama Julie! Wakitas, Mama Julie, oh! Wakita! Naginungitay sila, oh! Dali, dali, ah! Ayun na, ikaw na. Ningilak si nanay, tay. Ningilak. Ano man hindi man nagpalabiyag. Wa na raman ko nakapahid ni nanay kay si tatay man ipasulabi. Latog na naman sila ron. Salamat, nay. Happy anniversary.
Tawag na. Salamat si Nando. Di, sa inyong pag-aruga. Siya, aruga sa naol. Tara ka, nang hilamos na nanay. Sana mahiris tatas kurtina. Agsik tatay. Mo ba ni? Gising mo, trabang tatay. Mo ba ni? Mo ba ni lumikaw? Sasakal ko. Trapo. Okay guys, dada na mi guys na manimig paniod to. Dada na ka ngay among dang Mama Julie di ka ni Ate G. Daghang salamat ni Mote. Daam na i-unbox siya. Unbox ko no pa sa wash box. Ate G. Iya, Sikre pud- po na iprabibo. Nagsinanay dapat ebidensya kuan. Cake. Dama na ni siya guys. Ang kinaunhan na magidag aho aghapon. Aho aman eh. Salamat na rin eh. Iya, vitamins dito. Vitamins ulit siya na apel. No, busa na kita. Hindi, at kananing kulingon. Kana iced tea mo nagikuha. Kani, Borato family. Gikuha na mo kay nga mas Iced tea. Ate J nga pakuha. Awit mother. Asa man ni? Iced tea na nay, iced tea. Imuha na. Diya kari. To Flor de Lisa Borato. Oy, salamat. Salamat sis. Butangan. Kari. Ang sabon. Rosalie Mayura. Diya. Rosalie Mayura. Salamat. Kaming pa si Rosalie Mayura. Dari na ng isa. Kaya ito na ipakuha. Undag na ano siya. Kari. Reverse. To T-reverse. Tiri, ari ipakaplag ni mother. Sapatos. Ipakaplag ni mother. Undag ka eh. Ano niya sa Borato family. Para sa tanan. Na yun. Sige sa bag. Kasi na rin ay, karong may kasidla na eh. Balik ko sa Balik ko sa diyan na mother. Undag ka Wala rin. na bi. Sama na eh. Wala man na Marjorie. Marjorie. Nini. Lamita. Nanay Sanggapis Nini. Salamat sis. For Undoy. Mother na mother. Mother. Hawari mother. To Alex. Imong mama Alex day. Hawari imong mama Alex. Sige ko ng mother. To mother. Dari na kay kanama. Aliana. At isa ko rin imo sa day ha. Isa ko rin imo ha. Sa imo ingin Ate G. Salamat Ate J. Napay isa na wala sa isa. Wag ko kumasayo ko sa Kadandan ko Roy. Kang John Mark o Kang Roy. Sabon sa naong aromaka uyab. Kunin ko man. Kani. Nay. Tatay Uy, nay. Ariston and Nanay Lita. Ay na ay. Rab. Plus. Kumudra ba? Kami po na plus. Ablas po ni Nay. Arong stress relief po no Nay. Arong mawagtang imhang kabalatian. Mother, nandiyan ka ni Flora mi bohol ano. Flora mi buholana. So mother gihapon. Keep mother. Vlog tapos na ito maganda. Unbox ka din pura mi Nay. Kani, Rosalie Mayura. Rosalie Mayura. Kapak Rosalie Mayura. Kani, Flora mi bohol na. Flora mi buholana gihapon. So grabe hindi Flora mi. Grabe na ito dadang. Nanay mga pag-ingal-ingalas na. Ana po para mag-game sila. Kani, kang limlim. Kami. Kang limwil o kang tiri ni guys. At tiga po ni mother. Diyan kani. Flora mi. Para asa ko nun iti? Kanang mag-game sila magabi. Naa. Kanang magdoy. Para ko nun na yung kwan guys. Pura mi og ni ondoy. Kanang magdoot silang magabi ba? Magtutoy hakaw po sila. Para ko nun na lang doon. Diyan kani guys. Shampoo alang sa tanan. Alang sa Burato tanan. family. Burato family guys. Ako ko riya ay. Yes, mother, manang. Yes, mother, manang. Kaya na gyapon. Aliana! Diha kapat ang kang Aliana. At ang isa po ni Aliana, arong makakita si Ate G. Buwana. Naapo kay Sanggatoy, day! Sanggaan sa tutoy. Maraming Maraming guys, dalang salamat eh, Ate J. Sa imuhang my love, si Kuya G. Tapurami. Ikuha na naman. Mother, sa imong ikasulti. Dagang salamat mga pinaskuhan. Maagang pamasko. Maagang pamasko. Ang imo ba kinahaman wag imo? Binalide pag tanaw ni imo ha. Ano ka to? Mama Alex, among isukod ang kang Aliana aron makakita si Ate G. Tapurami. Silik-silik di pa man na pwede mag-bra. Di pa man na pwede mag-bra slik kay hani man abrahan na nung umay sud. Basta kay katong isen, lukso na. Ala! Alaliging. Na hangiran ni si mong sangatoy. Bitaw di. Digings dai, bi barang kuno dai. Barang. Gums! Na. Kaway day. Kaway. Nagmula dun.
Wiri. Nahog ko no. Kamu ga jud. Ako na Paris. Wow, parang Ayun. si Day. Allah! Salamat. Ako lagi ka kaso Day. Pasalamat. Ate Jean, salamat. Ate G, salamat. Dada pa isa. Dari kisang datoy Day. Di na jud mo tuy hakaw gid mo hangkuan Day. Ay, bigyan lagi hapon sa isa. Kani kay maadyo ni Kaadyo, hala 6 year bijig likod ay. Si Kaadyo likod. Indig-indig naman nato kay isip pag itong hubuan makita niya. tablaran gipalit Datos Canada. Na siksi Kaadyo likod ay. Mamaali ah. Siksi na danis Aliana mamaali. Salamat jud Ate G. Nga, niti ko na sa alin ba? Dapoy tali siguro ni sa buhok. Tali sa buhok ni si Jana. Tali sa buhok ni open ko na. Mickey Mouse. Nana kasi kay talis buhok day ha. To ka buhok. Sana, Day. Ano nga hug na ko sabi. May pusa na na, Day, ha? To ka buhok day. Dapat isa. Upat day ka buhok. Isa man ni Rilo. Ala Rilo day. Naisuot. Mickey Mouse. Rilo. Uy, Mickey Mouse ni Rilo. Na Rilo. Rilo nga murag pag. Way orasan mi. Na adi ha. Alas bukog ko rin panit mo day. Alas bukog ko rin panit. Og minus ko tas para buntas. Ay, itaw ko sa Tamnon sa kalitan na Ito sa sisibay. Nansa, guys, mga to guys. Kay naitaw. Kusin, kagugot ba? Mara to. Ako makakaulit in English dahil. Lain di klase na gabi na salita na may na yun. Ate, ibalik dito sa TV. Lain sa klase. President ko na na. Yan, Loy. Ano yung paliwat na to? Ang ibalik mo lang. Kaya inig mo na kaura ni Gamiton. Pero di bakit? Sila guys, marami guys. Dagang salamat. Ate G, sa imuhang grasya nga mong gihatag na rin amo. More blessings to come. Ug amping mo kanunay sa imong my love. Salamat eh. Very good. Ang mga ukon guys, kaya ang mga tilaw, Balik ka po, may ang mga nagtilaw tag-biscuit ay ikas laing nasod. Additional days daw siyang... Congratulations. Binuo ko di ay o sa shishi. Abi, siya man di ay si Za. Oh, imo. Pwede sa Liana dali mo siguro, oh. Mamay ka. Yung mga tagit. Shampoo. May kapuno dira. Mamay ka. Tagay naman pas bubig Ako sinini. na dihan. Ay, Bubig sinini. ay na murag marigag may. Si Aliana di, alam, sorry doon. Uy, alam. Wala pa rin wala na. Di mo naman Nagtita man eh. May palaman wa, may palaman wa. Ay, palaman, Mama Julie. Ay, palaman. Nawa kay di puri sa Ay, nanay. Ay, palaman. Hindi tamis. Sa plabi na, ha? Nanay, nay. Oh. Mga sabi guys, mga anta ninyo. Duli. Dari kong manang guys, kay mo hatag pagkog majuhon. Manang, give me 500 so that I can give you 1K. Namao ba kang English nang? Namao ba? Og di ka tubag, di ipadadyo ni. So, hindi mo magpa-dressing pa ako. Siguro palit na din mong tambaw. Siguro palit tambaw, di mag-uyab-uyab. Sige. Tawar basta day. Naris ako. Ha? Unaran lagi dari. Dari gawas kay lamdag. Siguro yung kublituhan ng tambaw. Bahalag, hindi makapatid ko sa kanang tambaw. Balag, di ka makakaagbon tagot hapon. Gusto makapalit kag tambaw. Bitaw. Dari kay maghunat ta. Ang liso na to. Salamat nang. Ang pangitigong. Maghunat sa kus likod ni manang. Tanawag. Nay. Nang. Aw, nay. Tanawag sama di manang, nay. Dadas ko. Kasi ko pa na to,